na magipatod rin nga kuan mga materyales. Tawag dito ganina buntag sa among busing Koreano. So dili lang siya mo pahatod rin kung walay confirmation sa imo ha. Iyang gikuan dili ano bayad. Ikaw sa do pa bayaron. Ilang 30,000? 30,000? Oo. Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ay sir, good morning. Nalamit tayo sir, importante. Roy, sa Murano? Kung pagkano ko rin sir, kaya na magipatod rin mga materyales sir. Gikan pag-ima sa Ligos, na magipatod rin mga materyales. Gitawag dito ganina buntag, mong busing Koreano. So dili lang siya mo pahatod rin kung walay confirmation sa imo ha. Gikam ni kang Banoy? Oh, banay. Kinsa na sa sir? Nalin. Diri. Uyab na ko. Oh, uyab na mo na. Asa man na siya karon? Ipa-deliver mo siya, nagsunod mong truck diya nga nagdala sa mga materyales. Iyang gikuan dili ano bayad. Ikaw sa do pa bayaron. Buhaton ni kwarto. Oh. Mo ko iyang kuan kay di man siya makapadalag kwarta gud kay di sa ka kuan daw. Offline nilang 30,000. 30,000? Oo. Wala, di ako ikuan. Wala siya kapadala. Usa ka badala? Yung sa patapla sa dayon mo kay di siya kapadala karon. Ako kayong 30,000. Kay busy pa yang amo. Nang sa man nato na nagsunod mo tong truck ya. Maguna na kami, nagabante mi. Kay gitakuan mo sa mong busing nga diri ang bayad. Ako siya. Pwede po matanaw nimo mga kondya. Unsa man na materialis, depende sa tawagan po namo karon. Wala ko mong ko'y tapala na eh. Wala rin padala sa mo. Tawagan siya na pa. Si Ariel sir ka kuno nya tawagi. Tawag to yung resibo. Amo dragod. Kumakaya mo bayad na. Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko simula nang matanto na balang araw iibig ang puso. Surprise! Ikaw ang pag-ibig na hintay, puso'y nalumpay ng kay tagal. Ngunit ngayon'y nandito na ikaw. Surprise! Wala pink lagi na sir. Yan naman eh. O sir, pangalan mo, Roy? Roya. Pink lagi. Happy birthday! Happy birthday sir. Bro, nga nung giping pag yun eh. Muni pangutana ron. Hiling mga pink ko, di ako t-shirt ka. Mori ay. Wow. Mangyatanan pati ang ano? Yan, nakulbaan ka? Nakuyawan ka? Sir, maayong buntag o happy 32nd birthday. Maylila Demi, ako din si MM. And kani si Abby, we are from Amigos Flower Shop. So nami diri karon para maki-celebrate sa imong birthday si Abby aning sorpresa. So kabalo naman siguro di kay kinsa gahatag anino. Kinsa man. Malin, banoy. Banoy, walay lain. Nakailaing uyab wala. Wala naman eh. Wala na. Sa to pa na sa una. So kay birthday man nimo karon sir, kantahan ka na mo happy birthday. Kanta. Happy birthday. Kanta mo kota. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Make your sister and blow your candle. Look for that. Yay! Happy birthday! So, ana lang siya. Happy birthday, Be. I'm wishing you all the most wonderful experience on your day.
and every day. I love you. Wow. Sana Pila ka all. bulan? Ay, pila ka bulan. Pila ka tuig na wala mo, sir? Sana mga pulo. Ulong ka bulan? Ito ko tuig na. Ablo ka tuig? Wala pa mo nagliniyo. Wala pa, abroad pa lagi. Muli man to karong kuan. Sunod tuig. Taga diri ra pud siya. Taga kuan Manay. Asa man na? Davao di. Davao. Oriental? Ayo am de. Mandaya man to Mandaya. Mandaya. Na ayaw jud pinuangin. Isugod na sila. Classmate man mi ato Mama? diri ma'am. Hi, classmate. Sa high school. Saya ha. Bye-bye. Wala? Balipad-balipayon siya o magpamilya na unta o ningkamot siya sa iyang kaugalingon labi na magpamilya na. Sahin mo kay ma'am nga nagpa-surprise ani karon. Salamat ko niya kay surprise ko niya. Nakuyawan jud ko. Mabilaw. Mga materialis, mga boot. O, akong pasalamat jud ko sa iya. Kaya dayon di akong birthday. Grabe po nang di madayon. Salamat. Ato lang. Yung nag-request man siya pasayawon daw ka. Sample daw, bisag gamay lang daw. Ha? Dili ka balo. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon serbisyong sulit. Ang Bigos Flower Shop lang doon